Anon. Grabe day ka problema sa tubig nila diri. Inyo sa ning balay sir? Ay. Kana. Mo na yung balay? Oo. Mo na yung kantor. Mo na tubig. Kani. Imong gi-filter ani. Unsa man na filter? Yan sun filter yan. Sand? Sun filter yan. Sand filter. Reverse ano. Nya pag humana ni, Tagan sila sa tangke. saan mo pipe? Ito. Nakay pipe. Tagan din. So tabang gihapon siya sa ulan. Oo. Kaya pag naiuwan, hindi ko magpalit ng tubig. Oh. Nya karon ulan-ulan so okay Oo. kayo. Siguro puno yun. Lisod day kay diri tubig gihapon sa. Ano man dili kasaka? Ganun pa rin. Pag 500 lang ako, 400. Di kasaka? Puno siguro yun. Puno. Tuktok puno. Kung puno yun, kailangan isara ko muna yun. Abukado. Ikay ray gabuhat ana.